Nangaon na mi ha. Ayo lang, ingon biya ko nimo ma. Among sudan kay inununan. Bangros, amo sunod, bangros. Ay, pagkaon na Ros. Mana ko kaon? Gaw, humba gaw ha. Kaya, bungan. Ano sa imong kuang gaw, birthday? 21. Ay? I-shout out na to silang Father Mars Luspin kay parehas lang birthday di ay. Ano nga nek birthday po ni nek pero secret ra daw. Nek-nek? Ah. Tukan? Lima ah. Isali ng umat. Ana may humba mukha humba si uma. Ko ayaw hilapin ang inuunan sa adili na hilapin. Adili. Kao man si kuan ma kanang baboy. Ako di maguko kay mukha og baboy ko. Ganato man sagot. Ano lang ba? May kaya. Gamay na ay sabaw. Kay ahos ay. Tunsan ni. Uyap ba no? Nan ka uyap daw. Size. Wala man tay kontra. Si Rose ba? Wag ganin ka si Rose. Ros, wala man tay kontra, Ros. Hindi koy. Kabalo ka mo tungit, Ros. Belum lagi kanan. Nagdula naman na sila. Ako kabalo ano. Dula ra ba? Mo hirit mo ko. Rose pagkaon na Rose. Mana ko kaon? Ano tiya? Una na pinamalaban, mahalap isda talaga no? Mahal ka. Dalam mo gaya. 200 ba na? Bawal ka. Bawal. Pila sa inyo ang kilo sa tukuran gaw? Hindi isda po. Bawal ang 108. Si Aki mga para asa sa? Doon na. Kasi makaon na. Muli na siya og ginsan empake na daan. Linaw din san. See you when I see you, Miss Kit. Paon siya magula. Ang nawag ganina. Luwag luto eh. Abi, ginoo na ako magluto, mapandol pa. Uy, ginoo. Ano si Gun? Kaning ko kalasag kanon ng uyap pa eh. Ha? Lami kayo na. Uyap ba kalasag kanon? Dito. Ano man yung mangkalas mangkain ng uyapa ma? May jam birada si Pimya no? Ako'y galuto na ko eh. Ay ikaw dai? Ikaw ikaw? Iya. Ulan na yun. Nag-ulan ko ito. Laro nga ulan ko. Dubagod ang mukha ang ulan na dito. Dili Uy, ba lumuluto dai nunan go? Baluoy, ako kani di ay. Ako may galutoan eh. Dili, nalit mo na. Na pinalit daw ma. Kapag meron mo un ba, dahain asin. Kalami ato. Dalat di ba no? Pero niingon jud ang tiguwang. Basta ang inununan daw nga masubraan og asin is mugawas iyang pagkaluod. Nadadong timing baka nang sakto ra gyud. Ito ha? Nadugay niingon gud siya nga. Kanang inununan nga tinuod, ana siya. Suko siya. I-shout out yung mga crush gaw silang Milan. Ang nagka-crush sa imo ba? Ako mala? Oh, si Hawa Kamara, si Arne? Arne. Arne Vlog, si Milandi Blalukan. Ito pa man. Ako mama. Amang doon, to sa si Paway no? Mong tanaw po to na to. Tanaw. Oo, di ah. Kuha ko ito followers dito nimo. Wala dahan mo dito lang.
ang bitaran. Wala ko bakasukan. Ito. Ito. Layo ni... Layo nagbagulbal. Ang pa. Ang pa ka. Okay. Mana? Miskit love di ay. Si Daphne Kim. Magdadabang. Nga, ang pa. Lut na mo. Akong i-shoutout silang Yan Logic, silang EPS Jan Gravity, silang Mang Juan, John Mark Ali, Kirby Kinit Kali, ni Mami Angela, Makulay na Buhay USA. Kali din na si Kirby. Hapon man na. Okay. Kung sa luto ga. Nay, uyap oh. Dami lang uyap. Wala ka man, Wala sa ko luto da. Ako naman ma. Gipanggusla. Mana, ada. Ayang time, Jai. Ayang time, haleluya. Yan sa kuton to. Hoy, dili na ko ba? Dili na ko ba? Ayo. Dili na ko lagi. Ay, klaro niyo. Ayo. Dugaya. Ayo. Sino prando? Di ka balo santay. Hindi na kabaluan eh. May tira man ang iya. Kabalo. Basta pag sa kasako yung silyo na, hindi ka daog. Nabundak. Pusdak. Tawag gapo sa kita ko. Ikaw pa ba? Kanina ko lagi. Huwag nga. Nga. Kanong ko niyan eh. Nga pa, bumba oh. Gusto mo na ikaw, klaro niya. Kasi buso. Dito bugson na itong kuwan. Dili, mga. Ang kinaon mo, tapok naman na stuntiyan. Bawa sa kwarta. Yan. So, kinsa man imong crush ato ang kuan, mga followers. Si Ann Cortez. Si Kuya Arnie. Ay, Kuya Arnie, shout Baker. out. Pero, ang gitugan jud niya, sikreto nato niya. Ay, mo saba-saba. Kinsa? Ang iyang gipilian, si Kirby, si Agaw Janjan, o La. si Mitsuniko. Pero, ang ending ani, si Arnie o si Hawakamara ang magdayon. Diya, Jod. Ay, kasya. Nakular na eh. Ang tama, mag-out nga. Hindi mo kaya. Yaya, pagwag ko. Ito, go. Lamay kay Coke, kanigaw. Yaya ko! Hi! Hi guys! Yung Yaya Mi is wala na talaga. Napuputbol na 48 years old. Salamat kayo ha. Kaya mutiwa sa kaon si Janjan. Kaya gutom siya. Dahil siya nilabhan kanina. Bye-bye!